Munay nakadaot ninyo. Tungod sa sobra ninyo ka-judgmental, sa sobra ninyo ka-marites, wala pa kayo mo nakaabot sa ending, nihatag na mo sa konklusyon. Nakadungog na gali mo sa first part, wagay mo na minaw sa middle part, react na yon. Title lang gali ang nabasahan, feeling niya, siya na gipadungog-dungugan. Kung marites man gali lamang mo, kung hilabtanon magali lamang mo, kung judgmental na magali lamang mo, sigurado hapoday nga namoy NC3. Kana bang lisensyado ko kayo tanga, mahibalog yung tagong sa mga pamagi. Useless inyong pagkamarites o pagka-judgmental o nyawa po mo'y libog. Wa mo'y alimuhag. Ang prisog yun man nagwalay hinundan. Ganahang mahimang marites. Ganahang ikarir ang pagkahilabtanon. Unya, taman ra sa intro, taman ra sa title, di kayo mo human og paminaw, di kayo mo human og basa. Anong nagmarites man ka? Munang imong pagka-judgmental, questionable. Dili certified. Useless. Useless ang pagkamarites kung dili ka kumpleto sa detalye. Kay ang tinuod nga marites, bagsik. Kabalog asa mo exit, kabalo mo sokol, kabalo unsay itubag. Mauna, unya nagmarites kay mo na hibalaan title ra. Nagmarites ka kay gisuginlan ka baka kabalo sa istorya. Nagmarites ka kay ga-imagine ra ka. Naon sa pwede di mahimong tabian nga. Ga-imagine na ta sa istorya. Pwede di ay magamit-gamit na sa imagination para makapanglibak ta sa laing tawa. Uy, tarong nga inyo pagkamarites day, kay ari ka nako day, basta kay lukoton ko na ako na yung palopian tube day. Walwagor ko na yung mga ubol-ubol. Grabe mo ha. Hinahanglan kung musulod ka ng negosyo panabi, panghilabot, judgmental, dapat day, insakto yung kakawa, beres wildo day, ipablatir ka day, asa makapuliton as tangkungan. No, na diya ka ni uban, pataka ramagod. Hilabtano na gani, wa pa yung alimuhag. Ano say, makaingon po tani mga marites no kay nasubraan po kabutol. Dapat marites ka, bright ka. Kabalo kang pasikot-sikot. Oh, dapat wais ka kay kinabuhi biyas tawo imong gidulaan. Kinabuhi biyas tawo imong gibinuangan. Oh, unya wala kay kasarang. Wala kay katubag. Na useless gud yung pagkamarites day, iskwilag balik day. Oh, iskwilag balik. Dapat kung marites ka, kabalo kang mga principles, mga philosophy, kabalo kang usay argument. Kabalo kang usay mga rebuttal. Oh, kabalo kang usay mga Oxford parliamentary debate. Philippine form style of debate. Ana, kana imong nahibalaan liraw-liraw ra mas imong mataw kibot-kibot sa baba, useless ang pagkatabian. Manang ako day pulido gani atong pagkatabian. Oh, nya masakpan ding panulod sa lain. Masakpan dili mo angkon. Kung tinuod ka nga marites, hilabtanon o judgmental, tubag jud ka hangtod mabugtuan kag pinakalagom nimo nga wait. Tubag yung kabalag magbula-bula na mong bakba diha. Tubag kay. Yung mo nagisudlan nga trabaho, mis kag wala kay sweldo. Naninood man ka dihang dapita, mis kag wala kay madawat nga ayuda. Imo man gud lamang gibaylo imong dignidad para mahimo kang certified nga tabian. Imo yung gibayloan ang imong good manners and right conduct kay ganahan jud kang mahimong panulay sa pananaw sa uban. Oh. Panindigan gyud na nimo. Laban kong laban. Bahalag kapot lang dila sa katabian. Manang ka na mga bagsik nga mga marites, license nga mga marites day. Pantay-bantay po mo day kay lisod po na sila ikontra day samot ang mga Brighton nga marites. Basta lagi hilak li kag dugo lagi. May balaan naman nimo ni mga botolon nga marites kay og komprontahon manulod sa lain. Oh, dahil kay ningon man si kuan god. Siya man ka sultian nga tabi. Wala mga botolon nga marites. Muna mahibalaan na nimo. Pag confront mingo ditong adi naman ako ana. Di ko naman kong gisultian. Nakadungog naman ko ana. Nya pangutano nimo, di sa man lagi kang kisen, dis sa man nimo nadunggan. Papoy katubag. Mga botolon na nga marites, pero ari ka diri sa mga license certified with plaque of appreciation and trophy. Lisod po na sila ikumbati day kay sukol kung sukol gyud po na sila. Munang amping-amping ra gyud taday, amot ninyo day. Ay nako. Wala na ako day sa mga judgmental o sa mga marites diha. Usba inyo mga batasan kay na. Laita ko yung mga palop nga job. Tabi pa mo.